Kining buhat or trabaho, bisag unsa pang klasiha sa trabaho, duna gid unta siya'y gitawag og salvific dimension, kana bang makaluwas nga kuan, tumong lingiya imong tupad, ingna makaluwas ng imong trabaho. Ang trabaho ba makaluwas? Kay pulos man gid ta naay trabaho. Kada adlaw naa gid tay trabaho. Bisan kanang pagduwa sa computer, trabaho man gyapon na. Kanang pag TikTok TikTok, trabaho. Kanang prostitusyon, trabaho. Kanang pagkakulboy, trabaho sad. Dancing, trabaho. Duwa, trabaho. Daghan kay tag trabaho. Pero ang pangutana, makaluwas ba? Makahatod ba na nimo sa kaluwasan, labi na gyud sa imong kalag? Mao na si Jesus nasiyak ang mga tao tungod kay anak raman siya og panday. Unya si San Jose hilom ra sad kaayo, pobre kaayo. Nya si Jesus wa sad ka eskwela, kaning gi-mention dinhi nga iyang mga igsuon, ang meaning ani, ang iya maning mga suod nga mga kaliwat o mga barkada, kuyog-kuyog niya, pulos man sad mga way grado og mga pobre, mga mananagat. Pero sa ilang trabaho, ni resulta sa pagkahimo nilang magsasangyaw sa kaluwasan, lawas ug kalag. Mao na siya tinuod nga trabaho. Kita karon, labi na ta mga Filipinos, mga ilang kog pasaylo sa ato mga online nga mga parishioners nga naa dito sa gawas nasod, perti ra bang tabang ninyo dinhi sa atong simbahan. Pero nganong mamiya man gid tag nasod aron lang gyud mo trabaho? Tungod kay ang usahay gyud ang atong nakita kana ra gyung kwarta, kay mao man gyud bunga dayon sa trabaho, kwarta. Wa gani kwarta, di ko mo trabaho diha ana. Gilingay imong tupad, nasakto ra ka sweldo? Sakto ra imong sweldo? Sakto ra? Oh, daghan kayo mo reklamo, "Dili lang ko diha eh, patay ta diha eh, di ta mabuhi." Bisan gani usahay kaming mga pari, moingon man gani mi, "Ah, paita ni ato assignment na karon." Mag kuan ra basat mi, reshuffling, ikadawat sa, "Ah, patay sa taning parokyaha, di man mabuhing pari ani." Kay ang gihuna-huna ra gyud nato kana ra gyung aspeto sa kwarta or sweldo. Huna-hunaa ang kaluwasan sa kalag. Apil sang lawas, pero kalag mao giunahon. Mao na si Jesus nahimong magsasangyaw, ang mga apostoles nahimong magsasangyaw. Bunga to sa ilang pag-mature, sa ilang pagka mamumuo, sa ilang pagkatrabahante. Dili kay musangko sa pagkakurakot, musangko sa pagkakawatan sa mga kwarta, musangko sa panag-away, musangko sa pagpinatyanay, ug musangko sa pagkadao ug pagkahakog sa gahom ug sa bahandi ang atong pagtrabaho. Ay naa ra bay daghan buutan kay tanan. Sa una buutan kayo, apil pas mga activities simbahan, ga eskwela pa porte pobriha. Unya, ni graduate dayon og marine or nautical. Sakay nagbarko ngadtos gawas, perti nang dagko ag sweldo. Pag human, nahimo ng mga sugarol. Mga puntos na dito sa buwangan, puntos na dito sa kasino, unya di na gyud mo simba. Dagko na kaayog mga balay, pero wa na'y mga silingan kay purti ng istriktuha. Bisan gani ang ilang silingan nga ila ra sang parente usahay, di na gani kaagi sa ilang usual nga agianan kay gikural na niining dato na dato na kaniadto pobre, karon na dato na. Naa ba na dinhi sa ato sa Liloan? Nahitabo? Naawa. Ingna imong tupad. Ingna gusto ka magdato. Ngutana, gusto ka magdato? Sa ato rong nangaplay pagkamamumuo sa atong nasod, kining nangaplay pagkasenador hangtod sa kaniniang sa tawagan na konsihal sa lungsod. Mga aplikante man ron sila, mga labor force man ni sa government. Kita man ang government, kita man ang katawhan man, mo'y gobyerno, mao na sa atong konstitusyon. Kita man ang employer sa atong nasod kay kita may nagsigig sweldo ana nila. Kinsa kaha ron aning mga nangaplay pagka mamumuo, bag-ong mga mamumuo nasa uban diha magpa elect, re-elect pagka mamumuo, magpadawat pag-usab? Kinsa kaha nila ang tinuod yung mga lagad nga way paghunahunag kwarta pero maghunahuna gyud kaluwasan sa atong nasod o kitang mga Filipinos? Asa man ana, Team Marcos o Team Duterte? Ato ng pamalandungan kay masipyat tagpili sama sa mga employer, masipyat kag pili og imong empleyado, basig mahugno ra ng imong kompanya. Kay di man na molaban sa kompanya, mangawat na diha sa kompanya, gubon pa ng imong produkto. Para karon gud mga Filipinos, unsa may nangaguba nato karon? Atong relasyon, wala na tay gitawag og patriotism. Kana bang gamahal sa atong nasod, kutob na lang tas baba og aksyon nga ana-ana ang mamatay ng dahil sayo. Yano-yanoho na lang nato ganig pada ngadto laing nasod ang ato kunuhay mga dunay kaso dinhi, adto naman ipa priso sa laing mga nasod, adto na mas laing korte nato ipahusay nga purti man ta kadaghana sa atong mga empleyado dinhi sa atong lain-laing level sa atong hustisya, sa atong korte. Gasige man tag sweldo ana nila. Nganong ang atong sama ni former President Rodrigo Duterte kinahanglan man yung ipadala ngadto sa korte sa ICC nga niya man tay daghang gisweldohan dinhi, dagko man kay na sila income isip mga mamumuo sa atong nagdapadagan sa atong hustisya? Ingon ana ta ka guba karon. Yan na nasa gani kuno'y lain nga dakpo na sad sa ICC kay ipadana sad kuno didto. Lipay kay tana nga nangaguba na ta kay ngano man kasagaran sa naglingkod sa ato karong pangagamhanan kuno nga in reality empleyado sa atong nasod, empleyado sa katawhan, pulos mga yawanon. Kwarta ang gihuna-huna, dungog ang gihuna-huna, gahom ang gihuna-huna. Mao na ang yawanon nga mga empleyado. Mao na kani ato mga batanon karon, pag unahuna na mo unsay buhaton sa mga batanon in relation sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer, nakahuna-huna dayon mi pag meeting-meeting namo, ato ni silang patrabahoon kanang manglimpyo ba, kay daghan ro mga batanon mga hugawan. Oh, di na gani ka mao manglaba, mga babae gani, mga dalaga na, siksik ayo iniglakaw, nindot kay tan-awon, pero igadto nimo sa kwarto, murag bayis milo eh. Nimaho lang ang mga bulingon, way laba-laba. Ah, congratulations sa mga babae nga karon, mga batanon nga mga babae nga purti pag yun maayuha mo limpyog balay. Ako daghan naman kog mga balay giblesingan, naay mga dalagang anak, inigsuod na ko sa kwarto. So, magblessing ko, hugaw man. Daghan man ni mga kwaknit din eh. Ano bang patakalag sabong, patakalag sabong ana. Nya mailhan man na nimo sa baho. Nga nabitang igabli nimo sa kwarto or sa balay, ang musugat nimong baho, mailhan nimo limpyo ba ang balay or hugaw. Bisas kwarto dinhi gani sa ato, naman tay mga in-house dinhi. Inigsuod na ko sa kwarto, mahibaw jud ko nga mga hugawan ning gapuyo dinhi kay ang musugat nimo sakit sa ilong. Amo na karon ato silang gitudloan. Congratulations ang atong PYCC, ang atong mga SK, manglimpyo kuno sila sa atong daan ngadto nya ila pag yung dekoretan. Ah, pakpakan nato atong mga youth eh. Hinaot unta dugay pa mo mga matay. Mao na si San Jose, way tingog, sige lang trabaho, pero ang mensahe sa iyang kinabuhi makaluwas ang iyang pagpaubos, ang iyang pagka maunungon, ang iyang pagkamaalagaron. Wa maghunahunag kwarta, gitudlo na niya sa iyang anak, gitudlo sa na sa iyang mga anak, nganhi sa iyang mga disipulo, hangtod karon gitudlo na. Ako gani natandog ko sa namatay nato nga Santo Papa, si Pope Francis. Kadto bang mga gipangsulti ba pagkamatay na niya. Una, ang iya ra gyung kwarta nga nakit-an nga iya gyud, $100 ra gyud sa iyang pagka alagad sa simbahan hangtod naabot na siya pagka Santo Papa. $100 ra ang matawag niya nga iyang kwarta. Nya dunay mga bank accounts nga nakahingan sa niya, iya sa tong gihimuag last will kuno nga gi-donate niya sa charitable work sa simbahan. Mga almost €200,000. Mura ba gisiro gid niya iyang kaugalingon. Liwat gid siya ni Saint Francis mo nang gidaan niya kay Bergoglio sa atin siya. George Bergoglio tingin ni iyang tinuod nga Jorge Bergoglio niya ang iyang gigamit nga pontificate name niya sa iyang pagkasanto Papa, Francisco or Francis, munang Pope Francis, kay iyang idol si Saint Francis of Assisi nga mibiya pod sa ilang kaning bahandi aron mo alagad. Muna kon ato ning i-relate sa atong mga worker sa gobyerno, atong pilion karon ang kanang mga tao nga dili hangol og kwarta. Pero kanang sigig pangwarta, labi na ginang sigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, di na nato butaran kay mga naong nagkwarta. Gilingi mong tupad, ing nanana kay napilian, duol na baya lang. 11 na lang kaadlaw na namoy napilian. Kay usahay manggod, ang atong tan-aw no, buutan ang tao basta magsigig panghatag og kwarta, buutan na nga politisyan. Dili kanunay, posible sad. Depende sa paghatag ug unsa man ang paghatag nga tinarong. Una, pinasubay sa balaod. Balaod sa atong Philippine Constitution o sa mga specific laws. Pinasubay sa balaod. Ikaduha, transparent. Naay transparency ang pag-release og kwarta o pagpanghatag og kwarta. Ikatulo, dili niya ibandilyo ang iyang pangalan sa pagpanghatag og kwarta. Giusbo nato. Unsaon to? Nga tinuod ning empleyadohas nasod nga maayong paghatag og kwarta, pinasubay sa balaod sa established law nato ang iyang pag-release og kwarta, transparent siya sa iyang pag-account sa iyang gi-release nga kwarta, way corruption, way hocus-pocus, o niya ini katapusan, katulo, dili niya ibutang ang iyang pangalan diha nga kunuhay siya'y nang hatag anang kwartaha o anang mga butanga nga gigastuhan natog kwarta. Kana mao na itong pilion ug naa man na sila gikan sa pagkasenador hangtod karon sa konsehal sa lungsod. Masipyat gani tag employ, patay kita. Hibaw na ba mo pila nay utang sa atong nasod? Bunga aning mga nangalagad sa atong nasod as of this year, akong nadunggan, ₱16.6 trillion na. Nya napay umaabot nga mga more or less 1 trillion nga utangonon pa. Ana, sumabot gyud 17 trillion kapin pagkadako ang utanga. Kamong mga youth karon, kamo mo'y mag-abaga sa pagbayad ana kay kaming mga senior citizen di na mami paninglan. Kamo maoy paninglan. Kami may nusa naman ning among na naman may discount. Wa naman sad may taxes kayo. Free mami anang taxes. Ah, kay kuan lagi, tiwasono na lagi sad. Labaw na ni dinhing galisod naglakaw. Ana. Kamo mga lagsik karon, lagsik pa kaayo. Ang inyong kinabuhi, ang inyong mga anak ug ang inyo unyang mga apo mo'y mubayad aning 17 trillion. Nganong nidako man ang utang sa Pilipinas, nya wa man tay nakita kayo nga kauswagan sa pagkakaron? Naano'y daghang lunop, naay daghang landslide, naay daghan nga mga gubaon pa kaing mga daan, mga farm to markets roads, nipis kaayo, gagmay sad kaayo ang kadaghanan. Ah, naagay lugar na mo dito sa Kahugan, ako lang gining mensyonon. Mabati man gani namong sirbato sa sakyanan diha sa Guadalupe, anang simbahan, ngadto sa amo, mabati ra. 6 kilometers ra guna. Hangtod karon wa gina maablihig dan. Kaupat na nagahata-hata nga ablihag dan. Hangtod karon wa lang gyapon. Ang nagasto nako diha anang pahimo anang daan, sukad ko nagdupa-dupa, na ordain ko atong 2004, ako'y nagpasiminto-siminto dito sa daan. Aron lang gyud makaagi ang motor. O, karon kaagi ng motor, ubay-ubay na gyud nangahog nila sa pangpang dito. Nangatumba kay dangog biya kaayo ini kuan. Nya, pero agwanta lang dito. Ah, sige ko gasto dito aning kuha aning dupa-dupa, sobra na siguro mga 3 million or 4 million ang nagasto nako ana kanang daan ngadto. Pero ang ato mga naglingkod sa gobyerno, sige lang hata-hata dito og himo kuno higdan, pero inig human malibon ra, wa gyud daan nahimo nga four wheel. Mabati ra namo ang sirbato sakyanan, tuol ra gyud kayo. Nganong naingon ana man na? Tungod kay ang kasagaran, pili-pilion lang og kinsay agian, kinsay adtuan. Basta wa misuod diha, di ko makabenepisyo, nganong ako man ang haguan. Ingon ana ang atong kuan, partisan patron sana, politics by patronage. Kung wa ko'y makuha diha, wa ko'y utang kabubuton diha, di ko na alagaran. Mangita tag mga leaders nga moalagad gyud sa tibuok Pilipinas. Kana bang inig kalingkod na nila, Pilipinas gyud ilang alagaran, Pilipino ang ilang alagaran, dili partido, dili pamilya, dili kaliwat ang ilang alagaran. Mao na si San Jose. Ang trabaho ni San Jose para sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ang trabaho ni Jesus sa pagsangyaw o trabaho sa mga santo samang San Vicente Ferrer for the entire humanity. Dili lang sa ilang kaugalingon. Kita sa dinhi sa atong parokya, sige tag pamaligyag slot para ni sa tibuok simbahan. Ni alagad ta dinis ato, alagad po ta sa Archdiocese, alagad ta sa ubang mga parokya nga nanginahanglan nato dinhi nga makapaambita. Hilinga imong tupad. Ing na Mayo 3 atong pista, Mayo 1 na ron, pila na slot imong napalit? Ano? Pila na? Wa gyapon ka kapalit. Oh, Jesus. Wa gyud may kapuslanan. Ah, gabi dito basketball o gabi ga basketball diha sa first game o sa second game, pulos-pulos gyud, hapit magsukmagay ang mga players niya. Unsa may gihangyo sa mga coaches o sa mga officials? Magduwa lang ta, di ta mag-away. Ngano moabot man kita ng away? Magduwa lang ta ana. Ngano man? Tungod lagi kay ang ilang duwa para sa akong personal nga tumong, dili para sa tanan. Di jud ka makig-away basta para sa tanan. Kinahanglan ba yung mag-away ang Team Marcos o Team Duterte para mulambo ang Pilipinas? Kinahanglan kitang magpinatyanay, kinahanglan kita magsigi anang impeachment, kanang siging papriso. Kinahanglan kita ana magdinautay to the max nga pulos man ta mga Filipinos. Niingon ra bas Kristo, ang nasod nga mag-unay away mahugno, ang pamilya nga mag-unay away mahugno, ang gingharian nga mag-unay away mahugno. Nganong di man ta maminaw ani mga leaders kuno, mga elected officials, labi na gyud sa Pilipinas? Nganong ipadayon man ginang away, kanang pagka-vindictive nga mga kinaiya? Tungod na kay wa pa ta maliwat ni San Jose, nagtrabaho para sa kaayuhan sa kalag, dili lang iyang kalag kung dili. Sa tibuok iyong katawhan.